Layo sa mga ribulto sa balaang bata nga si Senyor Santo Niño nga atong makita sulod sa mga simbahan, mga panimalay ug mga tindahan, ang kamot sa mga nagsilbing arkitekto nga maoy mihulma ug mikulit niining sagradong simbolo. O sa kanila, ang 71 anyos nga si Arturo Araneta o mas naila nga si Dido, taga Barangay Labangon ning Dakbayan sa Sugbo. Dulan 50 na katuig nga magkukulit sa mga relihiyosong imahen si Tatay Dido. Misugod siya sa maong matang sa Alampat ni adtong 1975. Ang talento sa pagkulit iyang nakuha gikan sa iyang amahan nga si Fidel Araneta. Kinsa ang mga masterpiece nga wooden sculptures makita karon sulod sa National Museum of the Philippines, Cebu. Sa edad nga 22 anyos, gisakripisyo ni Dido ang kursong Fine Arts sa University of the Philippines, Diliman tungod gikinahanglang dunay mo padayon sa negosyo sa iyang amahan. Naglisod akong amahan, tawag ko si Kuinan, pabalikon ko sa Cebu. Kay si Papa naglisod nagkulit, ako na-maintain siyang shop. Buwan ko lang mo, kay mutabang bitag ginikanan mo yun. Buutan mo itang pagkaanak. Inspired ko sa akong amahan. Kay siya may nagtudlo na ko nga muna buhatan na do. Kay wapo na yung Panginobuya. Mura ko nung nagdoktor, abogado. Kay makapresyo ko tungkol sa imong abilidad. Dili sa muna akong presyo, adjust. O kwartahan gini, dataas food. Ang pobre, donate food. Ang mga inilang historical sculptures sa Sugbo, sama ni Dato Lapu-Lapu sa Mactan Shrine, ang orihinal nga Leon Kilat statue sa 3 de Abril, ang dakong imahen sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Fatima, ang pipila sa iyang mga hinimo sa mga katuigan. Gani inaabot na sab sa nagkadiyang dapit sa nasod si Tatay Dido tungod sa iyang kahanas sa pagkulit. Fulfilled kayo. Ako mamahig. Tod karon gani, napay mo trabaho. Karon mula ka og tagbilaran, kay mo trabaho ko kuan dito. Nag-abot na ko bisag asa. Abot ko sa Kantilan, so Kamigin, lately, 2 years sa Siargao, Masin, Misamis, daghan ako mga project. Gawas sa mga ribulto sa Santo, nakagama na sab og mga higante si Dido alang sa Sinulog Festival sa niaging tuig. Apan usa sa labing talag sa uniyang proyekto, ang napo katiil nga underwater Santo Niño sa Hilutungan Island sa lungsod sa Bantayan, amihanang bahin sa Sugbo. Kini gibutang ilawom sa tubig agig pangaliya nga maprotektahan sa balaang bata ang marine sanctuary sa maong isla. Tungod sa iyang talento, inubanan sa pagpaningkamot ug pagsalig ngadto kang Senyor Santo Niño, napahuman ni Dido ang iyang unom ka mga anak nga nahimo ng mga professionals. Apan tungod sa pagkaylap karon sa mass production sa mga imahen sa balaang bata gamit ang silicone rubber, tuod man na minosan gyud ang mga customer nga mopalit og wooden sculptures. Labi na ng mga tigawang bitaw, mga karaan, nga superstitious kayo, nga mapreparar silang kahoy, kay most probably ang kahoy magmilagro. Dakong posibilidad nga magmilagro ang kahoy kaysa fiberglass, kay plastic naman ko ng fiberglass. Kaniadto, dunay pwesto si Tatay Dido sa Bacalso Avenue. Apan tungod sa iyang mga gipamati sa lawas dala sa iyang edad, nadesisyonan sa iyang pamilya nga sirad-an na ang iyang tindahan. Apan bisan nga nagkurog na ang iyang mga kamot, padayon siyang naghulma ug nagkulit og mga imahen para sa iyang mga suki nga mutultul gyud niya. Karon, kuyog ni Tatay Dido ang iyang partner nga si Mary Christ Layson, kinsa maoy iyang katabang sa ilang panginabuhian. Si Mary usasab ka deboto ni Senyor Santo Niño og 7 na katuig nga nagtrabaho isip musanina sa balaang bata. Mao na kong gampo na magdugay pata siya. Tungod sa iyang edad sa 70 na magud siya. Nga ako 36 pabaya. Nga maluoy mi kay na pami anak gamay. Muna akong ampo nandiyo ko sa Ginoo na taas pa yung kinabuhi. Nadaghan pa siya mabuhat ng mga santos, nga Santo Niño, Labaw. Sa pagkaroon, pag-camping niya, ampingan ko niya, timan akong tambal, pamahaw, panyod to, kapitanan. Muna yung mutante na ito ba nga, na yung atiman. Tiguang na taon ko. Muna, ang mga bata na ko, laylay naman sila pamilya. Ang pagsalig ug pagtuo kang Senyor Santo Niño ang hugot nga gikuptan ni Tatay Dido aron mulungtad pa ning kalibutan ug makapadayon isip instrumento sa labang makagagahom. Kini si Queenie Holigon alang sa Sinulog 2025 sa MyTV Cebu.